TV. Ano? Kaya mo yan! Unak! Ah, yate na. Tarong na, Chef! Chef! Nagbalikan pa ang mga alaala. Pag wala na kayo, mag-move ka na. Ayaw, palo! Uy, ting, naunsa na ka, ting! No! Ayun! Laumi! Ayaw, Umi! Yung umi to. Ayaw, Laumi! Tara, kali! Pala nag-iwag! Uy, bao ay, bao. Tara! Uy, maripik! Ano, mamarlin? Yay! Go, Maricel! Oh! Maripik, say! Ha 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 ha!